Excited mo ato sa Cat Cafe. It's me! Excited yung kumatugat cafe, guys. Saan ni pa-vlog ko yung court vlog? Hi, vlog! For today's, 40 days. For today's video, guys. Kay mga today may of cat. 40 days? Ha? For today. For today. Basta, sa karong adlaw ha kay mga tumi og cat cafe. Ha, excited kay ko. Ewan ako explain. So, drive sa si Carlo. Dito mag-vlog-vlog kay safety first. Bye! Anong yun daw? Pwede ba ta mag-vlog ba? Nanamis Cat Cafe. Ito rin kamera oh. Ah, today. Nanamis Cat Cafe. Yeah. Excited na kayo ko. Si Jimmy. Nago? Excited kayo ko. Si Bibi. He's scared. Well, it's funny because when I turned, oh, I know. Well, Cutie. Tulog man. Nita talain ka ng active. Hello. Sarap. Lamig kay tubig. Ah, nakigduwa siya. Hello. Hello. Ay, niya. Yawa. Bisa muka na. Napayusa. Ay, sige, sorry. Bye-bye. Sorry. Bye-bye. Ah. Hello. Hi. Hello. How are you? How are you? Hindi ko i-reveal. Nakiris. Ay, di na to pugso. Asyush, kachungki. Asyush, ang lupot. Ah, Uy, nakabrasan ko guys. Lulu. Masuko. Ay, maldito. Giduka na siguro na. Bye-bye. Nantay ha. Ay, ang duwa. Ibiyaan ko guys. Ang sakit palang maiwan sa ere. Hello. Ay! Hello, guys. Hello. Meow. Say hi. Hey buddy. Say hi. Atong dalaan. Ay, siya kung samok-samok ka ninyo.
Apoy kayo. Tuto ko siya dito. Ma-curious din sila, no? Hello. Hello. May buntag. Hello. Ayaw kay Pado. Sleep well. Kasamok ba ni mga tawhanaw eh? Party kayo ka, ha? Badi giuhaw ka? Giuhaw eh. Nagawin. Uy, Awa, Bi. Tanawa sa kong POV, Bi. Tanawa, Bi. Awa, Bi. gay. Hey buddy. That's so friendly. This guy is so friendly. This guy is so friendly. He. Ay, mo inom siguro ng tubig, Bi. Na nag-iuhaw. Tagtanan away mo ba? Hello. Lanchan lang ba? Ano na magkiselfie ta? Dili ba ka ng video ba? Selfie video. Curious na siya. Abdi kayo? Taga to? What can you say? I'm so happy. This is how we celebrate our 9th year anniversary. You heard the rules about no picking up. No running, no chasing. Slide. Row. Huli ka. Berries are in their off. Huli ka. Kaki boy. Is that you, Kaki boy? Kaki boy. Kaki. Bye-bye. Marag si Kaki. Uy, ayaw din ha. Kaya mapakan yung islog. Uy, sabi mo kung anong diha nga. Oh! Wow. Kasi mo sa kat na siya. Kaki boy. Curious kayo siya. Happy na ka? Happy na ka? Yes. Ulit na. Ulit na. Lipaya sa uyaw. Bawa ko na ako, Bi. Mabukit ang kuwan, kalipay. Lipay guys. This is located here in Grand Prairie, Alberta, Canada. Awa, Bi. Whiskers Cat Cafe. Kung pagin siya mahuman. Ano? Awa. Siya gyapon. Yan eh. Bye-bye! Pahabol. Ibong siya. Di ni katugron. Nga nang galing kasamok pa ni mo panguli na kuno mo. Bye-bye! Bye. Tara. Ah? Unsa. I don't wanna go home. I don't wanna go home. Ay. Bibi sad. Uy! Tamuli. Ya, tira gi uli. Tamuli.
Ara. Happy? Say happy. Happy. Kita ka ng meme sa Iri. Happy.